Mayor sa Samal Island mipadayag sa kalisod sa kahimtang sa mataptan og COVID-19 samtang gibutyag sab niini ang pagpanaw sa iyang inahan tungod sa maong sakit. Aning report ni John D. Esteban. Gisaysay ni Samal Island Mayor David Uy kung unsa kalisod ang mataptan sa maong sakit. Nagpositibo siya ni atong May 26. Sa FB post sa mayor, dili daw lalim makigbatok sa sakit, dili lang sa pisikal, hasta emosyonal o pinansyal nga aspeto. Labi pa nga mahal ang magpatambal sa COVID-19. Ni grabe usab daw ang iyang kondisyon sud sa tulo ka adlaw. Maayo na lang kay naulian siya. Apan ang nakapait, ang iyang inahan namatay tungod sa maong sakit. Lisod kayo. Tawatan ka og unsa mama, di ka makagawas. Ma-discharge naman ko. Pero padayon gihapon ang ako ang pag-quarantine kay mag-repeat swab pa man ta para ma-clear lang ka. So lisod. Dili ka kaduol sa imong pamilya. Giangkon sa mayor nga puno na ang COVID-19 referral hospital sa Samal Island tungod sa nagkadaghan sa nagpositibo sa isla. Sa karon, 491 ang natalang total confirmed cases as of June 15. 88 niini ang aktibong kaso. Busa, istrikto nilang ginabawal ang home quarantine tungod na sayra ang sud sa balay, paspas ang tinakdanay, kay di dayon ma-isolate. Gipahugtan sab ang ilahang pagbantay sa mga musulod sa Samal ug pagpatuman sa mga quarantine measures. Wala na mi kabutangan sa amo ang mga hapit na good 100 ang amo ang active cases and growing. Kabuang mi asa na mo ibutang kasi delikado man akong i-home quarantine nimo. Okay lang kung wala kay kauban sa balay, pero kung daghan mo sa balay, unya na ay mga comorbidity. Kaya sa mama nako na ay comorbidity. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.